1977 o di panalanginan sila og mga anak. Ang ilang mga anak mao si Neil Ayan nga naminyo sad kang Ann, unya si Macmillan nga naminyo kang Glacy Joy, si Darl o si Darling nga naminyo kang Jay, o si Nick o si Chunamay nga aron sa gawas nga naminyo kang Juan, unya dayon si Rodrigo sundan ni Nixon nga naminyo kang Ryan, o si Angel, no? O ang kamanhuran si Princess Jane. So mao na ang ilang siyam ka mga anak ni Brother Nick Rosales. Sila si Neil Ayan o si Ann adunay mga anak, so mga apo na ni Brother Nick Rosales o ni Sister Duding, si Plong Plong o si Justin. Si Dal o si Jay, dunay anak si Darren J, DJ, si J Darlen o si Rino J o si RJ. Si Chunamay o si Juan ito akaron sa gawas, aduna sila'y anak na usa nagipanganlan o si Ethan. So mao kana ang iyang kaagi sa iyang pamilya. Kano sa asya nga bautismuhan imong usa ka saksi ni Jehova. Nabautismuhan siya niadtong September 24, 1989. So hangtod sa iyang pagkamatay, mga 26 ka tuig na nag-alagad siya nga saksi ni Jehova. Gani dito siya nag-associate sa among kongregasyon sa Compostela. Dugay nga panahon nga nagkuyog kami ni Brother Nick dito sa Compostela, ug ang iyang pribilehiyo dito usa siya sa among buutan nga ministerial nga alagad. Hangtod nga nabalhin sila din sa Danao o dinhi na sila nag-associate sa kongregasyon sa Danao. So mao kana ang iyang mga pribilehiyo diha sa pag-alagad kang Jehova nga Dios. Bueno, unsa mo atong kaayuhan sa pagtambong nato karon kasama sa inyo nining makapasubo kaayo nga mga kahimtang. Unsa may kaayuhan nga atong makuha nga makapasubo man nga kahimtang? Bueno, dapiton ko kamong tanan kung naa ka mo'y Biblia. Kuhaa ang inyong Biblia. I-share sad ang maong basahon nato gikan sa Biblia sa inyong mga katapad nga walay Biblia. Aron masabtan nato kung unsay punto ngano nga gikinahanglan nato nga moanhi kita dinhi sa balay sa pagbangutan na usa man ni sa masulubon unta nga kahimtang. Kung wala ka mo Biblia nga ingon niini, unya aduna ka mo mga tablet nga naa din ang inyong Biblia, pwede ninyong gamiton. Ang point nato, masabtan nato ang kasulatanhon nga mga punto nga gikan gid mismo sa Biblia. Mga ablihan nga kaigsunan og mga higala, ang inyong Biblia diha sa Ecclesiastes Kapitulo 7, versikulo 1. Tagaan pa maghigayon sa pagtanaw sa maong teksto, no? Ecclesiastes Kapitulo 7, versikulo 1. Kanya atong sabton dinhi ang maong punto na giisgutan sa pulong sa Dios. Ingon dinhi, ang usa ka ngalan mas maayo pa kaysa maayong lana, ug ang adlaw sa kamatayon kaysa adlaw sa natawhan. Kung atong diretsuhon pagsabot mga kaigsunan, comparison mga higala, dunay pagtandi, dunay comparison. Matod pa dinhi, ang usa ka ngalan kung itandi nimo sa usa sa mga pinaka maayo nga lana, mas maayo pa ang maayong ngalan, ug ang adlaw sa kamatayon kaysa adlaw nga natawhan. Unsa may atong masabtan ining giingon sa pulong sa Dios, mga kaigsuonan ug mga higala, nga ang atong pangalan mas maayo pa sa labing bililhon nga lana? Sa akong gihimong research mga kaigsuonan, ang pinakamahal nga olive oil
Mao kining manufacture sa Spiron Company dito sa Grisya. Ang pangalan ng mga kaigsuunan, Lambda. Mao ni siya. Mao ni ang pinakamahal nga lana, pinakamahal nga olive oil. Siguro nakaingon mo, pila may presyo ana? Di ba nakadungog ka nga ang maayo kaayo nga klase nga olive oil? Katong gitawag nato extra virgin olive oil, EVOO. Siguro na gani kami ana, murag maingon nakapurting mahalan yan na, pero ang pinakamahal mao kini siya. Lambda, gikan sa ika-11 nga litra sa Grego nga alpabeto. Unsa may pagtawag nila ni ining maong olive oil nga mahal kaayo? Ultra premium extra virgin olive oil. Kaya ba mo pinapresyo ani? Sa atong kwarta ang usa ka botelya kini ni kantidad og 9,000 kada botelya. 9,000 mapalit mo mga kaigsunan o mga higala. Ingon lang ini kadakon nga botelya olive oil para magluto ka, magmantika ka kung sa imong mantikaan. 9,000 ang botelya. Pero dili na may point nato. Ang point nato, ang usa ka maayo ngalan mas maayo pa kaysa pinakamahal nga lana or olive oil. Nga naman, ang komparison sa teksto sa kasulatan nga atong gibasa gihisgutan din na kano sa man mamaayo pa mas mahal pa ang atong pangahan kaysa olive oil. Matod pa sa teksto nga atong gibasa, ang adlaw sa kamatayon mas maayo pa kaysa adlaw sa natawhan. Ngano nga mas maayo ang adlaw sa kamatayon sa usa ka tawo kaysa adlaw sa iyang pagkatao. Ang rason ni anak mga kaigsunan o mga higala, tungod kay sa dihang mataw ka, wala pa'y nakaila kanimo. Wala pa kay maayo nga mga binuhatan nga imong nahimo sa imong pagkahimugso. Pero sa dihang namatay ka na, daghan ka na og mga eksperyensya sa kinabuhi, daghan ka na gihimong maayo nga mga buhat para sa imong isig katao. Sa dihang ikaw gihimo og maayo nga mga buhat, sa dihang ikaw naghimog maayong mga butang sa imong isig katao, anha na bunha nga ang imong pangalan mas maayo pa kaysa pinakamahal nga lana nga atong gihisgutan karon. Nanarita kang brother Mac Rosales. Namatay na siya. Pero unsa man ang mga maayong mga hiyas ni brother Mac Rosales na mas mahal pa kana kaysa lana mismo na atong nahisgutan karon. Kano sa aman nga ang pangalan ni brother Nicasio Rosales pinakamaayo. Sa dahil siya naghimo og maayo. Unsa pa ng mga butang nga iyang gihimo sa iyang kinabuhi? Number one, nga pinakamaayo nga butang nga iyang mahimo sa diyan siya nag-alagad ng ihog nga Dios. Sa diyan siya nagpahinungod siyang kaugalingon, pinagi sa pagbabautismo, mahimong usa siya mga alagad nga gitawag og mga saksi ni Jehova. Gihimo niya ang usa ka maayong butang. Ngano, tungod kay siya sugot sa mga sugo ni Jehova. Nakita nato si brother Nick Rosales na nagumit og Biblia. Yung itudloan ng iyang mga anak bahin sa mga prinsipyo niya sa Biblia. Yung isang iyaw ang iyang pagturo ngadto sa uban. Nga mao kanang pinaka-importanteng buluhaton nga gisugo sa Dios nga ipabuhat kanato ug gihimo kana ni brother Nick Rosales. Nakita nato siya sa maayo pa siyang lawas nga makanunayon siya sa pagtambong sa mga tigom o sa buluhaton nga pagsangyaw. Lately lang, sa dihang nasakit na siya, nalisod na siya sa paglakaw tungod sa iyang grabe nga sakit, muna nga wala na siya kaayo makatambong. Pero sa dihang dito pa siya sa among kongregasyon, siya madasigon kaayo sa pag-alagad. Bisan pagani niya tumbag upang nagsugod ang iyang sakit, siya padayon gihapon nga i-deliver sa iyang mga pakigpulong publiko o kami dito nadasin kaayo. Pinakamaayong butang nga iyang gihimo. Nag-alagad siya kang Jehova, itabangan niya ang mga tao na makakaton usab bahin kang Jehova.
Nagkaroon, kung sa man ang mga paglaom nagituuhan ni Brother Nick Rosales. Atong tagsatagsaon kini mga paglaom. Number 1, siya naglaom gayon. Ugusa ka maayo na Dios na mao si Jehova. Mao gani nga siya nagsimba mismo kang Jehova, ang Diyos sa kaalam, ang Diyos sa hustisya, ang Diyos sa gugma ug sa gahom. Nganong pinakamaayong butang ang nahimo ni Brother Nick Rosales sa pagsimba niya kang Jehova? Kinsa man na si Jehova? Kuhain yung mga Biblia, mga taigsunan. Kinsa na si Jehova? Nganong si Brother Nick nihimo niya ng maong pag-alagad sa usa ka Dios? Pinadayag Kapitulo 4, versikulo 11. Mao kini ang giingon. Kinsa ang Dios ni Brother Nick Rosales? Atong samton. Ingon din sa 11, takos ikaw Jehova nga among Dios, nga madawat sa himaya ug sa bungod ug sa gahom, tungod kay imong gilalang ang tanang butang, ug tungod sa imong kabubuton silang lungtad ug nalalang. Kung sa giiskutan sa kasulatan, sa pulong sa Dios, kung kinsa si Jehova man kung panuhi, mao ang maglalalang sa tanang butang. O siguro atong paladman o gamay ang atong pagsabot. Aron makasabot ang anong misunod o misimba si Brother Nick kang Jehova. Kung sa may kalahian sa creator, maglalalang o sa inventor. Hindi ba nang nahuna-huna mga kaigsuunan o mga higala? Nga nang may tawgon nga tao na maglalalang? Naitawgo na to nga tao nga inventor. Kaya nakahimo siya maayo nga mga invention. Pero walay tao nga tawgon maglalalang. Si Jehova, ang Diyos ni Brother Nick Rosales, gitawag din sa Biblia na siya ang maglalalang sa tanang butang. Kung sa kalahian sa inventor, o sa ka-creator, o sa ka-maglalalang, naman ang Diyos na si Jehova. Ang kalahian mga kaigsunan, ang maglalalang, creator sa English, naghimo siya mga butang gikan sa wa, out of nothing. Pero ang inventor, naghimo siya sa kabutang gikan sa naglungtad na nga mga butang. Ang Diyos ni Brother Nick Rosales mao ang maglalalang dili lang sa pipila sa mga butang nga imong nakita karon sa atong palibot, kundi sa tanang mga butang matong paningin. So, nakita nato mga kaigsuunan na si Brother Nick nagsimba sa pinaka taas sa tibuok universo, ang maglalalang sa tibuok universo nga mao si Jehova nga Dios. Ug tungod nga nang maong pagtuo, siya nagpahinungod siya ang kaugalingon ug misugod sa pag-alagad kaniya. Unsa pa ang iyang gituohan? Nagtuo siya kang Hesukristo. Kinsa man ang Hesukristo? Matod pa sa Biblia, siya mo ang bugtong anak sa Dios. Ug si Ginoong Hesukristo gituohan ni Brother Nick nga mao'y magtagana sa usa ka panggobyerno. Nagisgutan diya sa Mateo 6 hangtod sa 9 nga usa ka matang sa gingharian, usa ka matang sa panggobyerno nga makasulbad sa mga problema nga wala masulbad sa tawhanong panggobyerno. Nagtuo si Brother Nick kang Ginoong Hesukristo. Unsa pa, nagpabili si Brother Nick sa katuyuan sa Dios bahin sa yuta. Kung sa may katuyuan ni Jehova nga Diyos bahin sa yuta, ang Genesis 1:28 maupili ang gisgutan. Maupili ang katuyuan ni Jehova nga Diyos din sa yuta. Kung naami Biblia, basahon nato. Genesis 1:28. Dugang pa ang Diyos nagpanalangin kanila o ang Diyos niyon kanila magmabungahon o magdaghan kamo o puna ang yuta o gamhikin o pagbuti ang mga isda sa dagat o mga nagalupad ng mga linalang sa kalangitan ang matagbuhin linalang nga nagalihok sa yuta o sigurado gayon na matuman kini sa dili madugay. Unsa pa,
Unsay rason mga kaigsuonan kung nganong gihimo ni Brother Nick kini ang iyang mga ginalauman tungod kay dako kayo ang iyang gugma kang Jehova. Kung nganong ang mga maayong tao sama kang Brother Nick mamatay, unsa may rason ni ana sa kasulatan? Dino, simple lang kayo ang pagstorya nato. Nganong mamatay ang may mga maayong mga tao tungod kay nakapanunod kita sa sala ni Adan o ni Eva. Unsa man tong salaa? Mga kaigsunan o mga higala. At siyempre, kung atong basahan ang Biblia sa Genesis, atong mabasahan na mauto ang tinuyo nilang pagkaon sa bunga sa kahoy nga gibutan ni Jehova nga Dios diha sa tanaman sa Eden. Pero kung maghuna-huna kag maayo, maura to isa namatay sila. Sala ba day ang pagkaon sa bunga sa kahoy? Ana ba ka brutal si Jehova nga Dios nga mukaon lang sa bunga sa kahoy silutan og kamatayon? Dili. Ang maong bunga mga kaigsunan dili kadto yano nga bunga, kundi ang katong maong bunga dito nga ilang ikaon dili kadto maong hinungdan nga nung gisilutan sila ni Jehova sa kamatayon. Unsa man diay? Igsupak mo. Ang maong bunga mga kaigsunan o mga higala nagsimbolo kadto sa authority, otoridad ni Jehova. So ang ilang pagkaon dili ang aktual na pagkaon kundi ang ilang mismong pagsupak sa otoridad ni Jehova nga Dios. So mauna ang rason nga nga mamatay ang tao. So siguro maghuna-huna ka, ano mamatay man sa pagkaon lang tungod kay ang naigo dito mga kaigsuonan mao ang pagpasa sa usa ka hingpit nga kinabuhi. Si Adan ug si Eva gitagan ng tao hingpit nga kinabuhi pero sa diyang sila nakasala, ang selula nga itapasa mao ang nahimong dili hingpit. Muna nga gikan kang Adan hangtod sa atong panahon sa pagkakaron, kung atong basahon ang Roma Kapitulo 5 versikulo 12 nga panunod nato kini gikan kang Adan. Matod pa din sa Roma 5:12 ingon din. Mao nga ingon nga ang sala misulod sa kalibutan pinaagi sa katao, kinsa man ni tawo nga gisgutan dinhi si Adan. Ug ang kamatayon pinaagi sa sala, ug sa ingon ang kamatayon mikaylap sa tanang tao tungod kay silang tanan nakasala. So ang pagpasa sa usa ka dili na hingpit nga binhi gikan kang Adan mao kana hinungdan ngano nga wala na hingpit nga tao nga dili mamatay human nga nakasala si Adan. So ingon niya na ang kahimtang karon mga kaigsuonan. Ang binhi sa pagpasag kinabuhi mao ang nahimong dili hingpit hangtod sa atong panahon sa pagkakaron. Muna nga kita mga kaliwat man tani Adan nakapanunod kita sa sala ug kamatayon. Karon mangutana kita, unsa man kahimtang inig mamatay na ang tao? Ang Biblia nagsaysay nato kung unsay kahimtang. Kuha ang inyong mga Biblia kung unsay tinuod nga kahimtang sa patay. Ecclesiastes 9:5. Mao kini ang giingon. Kaya ang mga buhi nasayod nga sila mamatay, apan bahin sa mga patay sila walay nahibaluan nga bisan unsa ni sila aduna pay suhol tungod kay ang ilang handumanan nakalimtan na. Mao ni ang tinuod nga giingon sa Biblia. Ang kahimtang sa patay matud pa dinhi walay nahibaluan nga bisan unsa. So sa diyan ang usa ka tawo mamatay sama kang Brother Nick, wala na siya nahibaluan nga bisan unsa. Forget everything. Hindi taangon nga mahadlok sa mga patay. Matod pa sa Biblia. Inayo sa kapunto ninyo, ni sila aduna pay suhol. Napay mga pastorero nga namuhol og taong patay na? Wala, hindi naman nakatrabaho. Sumunay giingon sa Biblia. Sumauna ang tinuod nga kahimtang sa mga patay. Unya, para kang Ginoong Hesus mga kaigsuonan, ang kahintang sa patay muralag na tulog. So ingon ni ana ang kahintang
So kung mura lang kung natug ang usa ka patay, hindi nga pukaw sa imo ni ana kasayon para kang Ginoong Hesus. Ug si Ginoong Hesus naghimo niya ng tanan nga mga milagro sa pagpukaw sa mga patay. Gani siguro mangutana kita, ini kahuman og kamatay sa tao, wala na di kita, no? Unsa man ang atong paglaom? Unsa man ang paglaom ni Brother Net? Mao kani ang paglaom sa pagkabanhaw. Siguro kadaghanan mo nakadungog mga kaigsunan o mga higala. Nga ang tao banhawon, pero never, bisag usa ka nato, nakakita nga dunay tao nga nabanhaw. Diba? Gawas o nabuhi kita sa panahon ni Ginoong Hesus, nakakita kita ng actual gayon na gibanhaw ang mga patay. Pero nga nung importante ng kaayo ng gisgutan sa Biblia, nga ang paglaom sa usa ka maayong tao, dili siya moadto sa langit, kundi pagabanhawon siya. Importante ka na mga kaigsuunan, kay ang paglaom sa pagkabanhaw mao kanay bubukan sa atong Kristohanong pagtuo. Asa may buot ipasabot ni ana? Kani bubukan ba? So, dili mo barog ang Kristohanong pagtuo kung wala ang paglaom sa pagkabanhaw. Nganuman. Ang rason mao kini mga kaigsuunan o mga higala. Naghimo kag tinarong, tanan nga mga buhat nga tinarong. Mamatay ka, walay pagkabanhaw. Sayang ang imong pagbuhat og matarong. Sayang ang imong pagbuhat og maayo. So hukam nga mohimo kag mga butang nga tinarong, mga butang nga maayo, nga wala ra man daytoy kapuslanan, dili man ka mabanhaw. Di ba? Sumaw na ang mga tao karon mga kaigsuunan. Naghuna-huna sila. Pero man sila magtuo nga dunay pagkabanhaw ang usa ka tawo nga nagbuhat og matarong. Nagpatuyang sila sa ilang mga bisyo. Gani, ako ipakita kaninyo mga kaigsuunan, usa sa mga ilado kay rapper, Canadian rapper nga si Drake. Ayun siguro mo, no? Yan yung pauso kining maong moto. YOLO. Unsa may kahulugan ni matod pa ni Drake mga kaigsuunan, usa ka Canadian rapper. Ang kahulugan ini, you only live once. So mabuti pasabot ni anang YOLO nga magpatuyang ta sa atong kinabuhi, i-enjoy na tong atong kinabuhi sa pagkakaroon, kay mamatay tawa naman ta, kausara man di ta mabuhi ning kalibutan. So mao na ang idea ron sa kalibutan. Siguro kamo nakadungog sa inyong kauban sa trabaho, inyong kauban sa negosyo, inyong kauban sa eskwelahan nga mo ingon, oy maghappy-happy ta oy kay naog mamatay tawa na tay mahimo sa atong kinabuhi. Kay nituo sila niini, you only live once. Di ba? So mao kanay hinungdan nga daghan kay sa mga tao nga wala magtuon sa Biblia, nagpatuyang sa ilang kinabuhi. Wala nila gamita ang ilang kinabuhi diya sa pag-alagad sa Dios. Kaya nagtuo sila na you only live once. Pero unsa may giingon diha sa Biblia? Tinuod ba nga you only live once? Unsa giingon diha sa Biblia? Atong kasahon ang saad ni Jehova nga Dios. Juan kapitulo 5 versikulo 28 o 29. Ingon din mao kini usa sa mga hindot kaayo nga mga saad. 5:28 o 29. Ingon dire, ayaw kahibulong niini tungod kay ang takna nagsingabot nga ang tanan nga anaa sa handumanang mga lubnganan makadungog sa iyang tingog ug manggula ang mga nanagbuhat ug maayo nga mga butang ngadto sa pagkabanhaw sa kinabuhi. Ano gingon niini ang Biblia? Ang Biblia magpulong sa Dios. Matod pa niya, sa dili madugay, muabot ang oras, ang takna, na ang tanan niya naasahan dumanang mga lugnanan, makadungog sa tingog ni Ginoong Hesus ug manggula nga binanhaw. So dili tinuod niya you only live once. Diba? Kung sa man di ay, mao kini mga kaigsuunan, no?
Kung ang ila yala, ang ato mauni. Kung ang ila yulo, ang ato yala. You are living again. Di ba? Mao ka na prinsipyo mismo diya sa Biblia. Ano? Kung dili banhaon ang mga matarong nga mga tao nga nagbuhat og daotan. Sayang nga si Brother Net nag-alagad kang Hihoba. Dili ba? Kamo nga nag-alagad kang Hihoba, kung dili, kung walay paglaom sa pagkabanhaw, sayang nga nang nagbinutaan kita karon. So what? Nga magbinutaan kita kung mamatay lang dita, walay paglaom sa pagkabanhaw. So si Brother Nick, mga kaigsunan o mga higala, naglaom sa usa ka panahon na disgutan din mismo sa Biblia. Kinsa may nagsulti niini? Dili lang ang mga saksi ni Jehova, kundi ang Biblia din mismo. Bisan unsa na klase sa Biblia na imong basahon, mao kanyang isaad mismo sa mga taong matarong na magbuhat o matarong sila unya pagabanhaw. O pagkanindot nga kahimtang unya kana mga kaigsunan. Karon nagbangutan kita sa kamatayon ni Brother Nick. Pero sa dihan kita mupadayon usab sa pag-alagad kay Jehova ug mubuhat og matarong. Moabot ang panahon na banhawon si Brother Nick ug ato sing sugaton diya sa usa ka nahinluan nga paraiso nga yuta. Dili ba nindot kayo? Sa diyan kita karon nagbangutan, unya sa diyan banhawon na niya si Brother Nick, inyo bang ma-imagine unsa ka malipayon ang atong mga naon? Kung usa ka adlaw mo balik siya pagpakiguban nga rin kanato, magakus nato siya, mapakigistoryahan nato siya pag-usap. Sa diyan matuman ang giingon diya sa Biblia nga mubangon ang mga matarong pinaagi sa pagkabanhaw. Usa ka na sa pinakamaayong dugukan sa atong Kristohanong pagpuli. So sa dili madugay, mao ka na ang gipaabot nato kang Brother Nick. Kung kita karon nagbangutan, dili ba aduna unyay resurrection party? Welcome party mga kaigsunan para sa mga igsuon na dugay na kay nangamatay diya sa lubnganan ug sa din mato silang makita nga magpalit sila sa kinabuhi ug mapakigistoryahan nato sila pag-usap pagkalindot sa atong dahilan. Ug mao kana ang paglaom na gituohan ni Brother Nick. Ug mao kana ang paglaom nga atong gituohan. Nganong mas maayo ang pag-adto, ang pag-anhi sa balay sa nagbangutan? Nganong nianhi man kita karon? Unsay purpose nato? Unsay atong katuyuan? Ang pag-anhi nato, buot nato nga mahupayan o makasuportar kita sa gibati sa mga pagtungod. Batong bation ang iya usab nga kaguol. Ang ila usab nga kaguol. Kunya lain nga punto nga kaayuhan nga nung kita karon hindi maupin. Makapamalandong kita sa pagkawalay kasiguruhan sa atong kinabuhi. Sa diyan mo anhi kita sa ingon ni nga kahintang, mapamalandong nato sa pagkaway kasiguruhan mismo sa atong kinabuhi. Kung sa buot ipasabot niya na. Nahibaw ba magkanusaan lang mo putod? Wala. Bisan ako kahibaw. Kanusaan na lang kukutob. Kano sigurado kung wala sad mo kahibaw, kanusaan na lang mo kutob. Pila na lang mo katuig, pila na lang kita kabulan na magpuyo ni inyong kalibutan. So ang pag-anhi nato sa balay sa pagbangutan, makapamalandong kita mismo sa atong kinabuhi. Pagkaway kasiguruhan sa kinabuhi. Di ba? Mao ka na ang atong bation? Sabi nga mamalandong kita nga ang tao mamatay, walay kasiguruhan. Pero may usa ka butang siguro. Sabihan kita mag-alagad sa atong buhi nga Dios. Adunay butang nga sigurado. Kung mag-alagad kita kang Jehova nga Dios, bisan pag mamatay kita mabuhi, hinumduman kita niya sa pagkabanhaw. Ug makapahuna-huna kini ka nato kung unsaon nato paggamit ang nahibiling mga adlaw sa atong kinabuhi. Susukad siguro karon mo ingon na ka sa imong kaugalingon. Unsaon nako nga si Brother Nick usakos musugat unya kaniya sa panahon sa bagong kalibutan. Sa dihang banhaw na ni Ginoong Hesus ang tanan nga mga nangamatay,
Apil na si Brother Nick Rosales, tuab ako dito sa pagsugat kanila. Mao kanay usa sa mga binilhon kaayong pangutana nga atong ikasukna mismo sa atong kinabuhi. Tuab ka dito. Tuwa ka dito kung padayon kita sa pag-alagad nga matarong kang hihog nga Dios. Kay pagkaluoy ni Brother Nick, nahumanan niya niyang tanong kurso, sigurado nga banhawon siya ni Jehovah o wala kita dito sa pagsugat kaniya. So ang pag-anhilin sa balay sa pagbangutan, magpahinungdong ka na kanato sa kabilihon sa paggamit nga maayo sa ato mismo kinabuhi. So sa atong himuon karon, samtang buhi pa kita maghimo kita usa ka maayo ngalan uban kang Jehovah nga Dios. Mo ka nagisigutan nato kaganiya sa pang-abli nato nga teksto. Ang usa ka maayo ngalan mas maayo pa kaysa bililhon nga lana. So himuon nato ang usa ka maayo ngalan. Unsa man ang maayo ngalan mga kaigsunan? Unsa nato paghimo ang usa ka maayo ngalan? Kinsa may moingon nimo nga kanang imong ngalan maayo? Dili kita mismo, kay self-serving man na, di ba? Ang moingon nga maayo ang imong ngalan si Jehovah nga Dios. Di ba? Dili ta kaingon nga kining tawhan nga maayo yung ngalan kundi ang makahukom niya na nga tapos siya sa kaluwasan, maayo ang ngalan sa dihan si Jehovah nga Dios mumuhimo niya. Sumana nga unsay atong himuon? Kutob sa atong marangan ang nahibilin. Moingon ko mga kaigsunan, ang nahibilin sa atong kinabuhi. Ganito nato sa pag-alagad kanila. Yan ang pagiha atong gihimo ang usa ka maayong ngalan. Kung sa dihang mamatay kita, hinungduman kita ni Jehovah. Unsa pa? Magtigon kitag mga bahandi sa langit. Unsa man ang mga bahandi sa langit? Siguro maghuna-huna mo. Never diha sa Biblia nga diawhan kitang magtigom kita diha daghan kay kwarta sa bangko sa kalibutan. Di ba? Dili na mo importante para kang Jehovah. Ang pinaka-importante kang Jehovah nga mudako ang imong deposito dito sa imong deposito sa bangko sa langit. Ibaba mo dun sa ngan sa bangko sa langit. HSBC. Unsa man na siya? Heaven Spiritual Banking Corporation. Adto ta didto magtigom para niya nang maong bahandi sa langit. Unsa man ato pagtigom? Pinaagi sa pagbuhat og matarong. Pinaagi sa pag-alagad kang Jehovah nga masinumanon hangtod sa atong kamatayon. Nakahili na ba mo pila kadako ang tinigom ni Brother Nick dito sa langit? Kasi nakalili kanina. O manay pinaka-importante. Diba? So sa itong himuon, magtigom kita o mga bahandi sa langit. Ang usa kapaagi niya na mo masibutong pagpakigbahin diha sa buluhatong pagsangyaw. Ingon pa sa mga batanon, sangyaw pamor. Masibuton nga pagtambong sa mga tigom, tambong sa tigom pamor. Diba? Maunay atong himuon sa atong panahon sa pagkakaroon. Maunay paagi na atong gitigom ang daghan kay mga bahandi ug kanunay natong ideposito dito sa bangko nga tuas sa langit. Pinaagi nini ang atong Diyos nga mga panggawi. Kita nakaamot sa pagbalaan sa ngalan ni Jehovah ug ang paglaom sa pagkabanhaw na sigurado na si Brother Nick ato usab nga mabatunan kung kita usab ang mamatay. So dili nato batunan ang kasagaran nga mga paghuna-huna sa mga tao sa kalibutan nga mangaon kita og manginom karon kay mamatay na taog na. You only live once. Ang ato mga kaigsunan unsa to? Yala, you are living again. Pinaagi sa paglaom sa pagkabanhaw, sigurado nga makaingon kita kang Brother Nick, yala, you are living again. Buto siya nga magdako, bagodo, ang imong
matulunanan kaayo ng mga pagpatinaw kung nga mamatay ang tao kasi kahulugan sa kinabuhi ug kung unsay angay namang buhaton sa pagbuhi pa kami aron makaambot pud ni sa saad nga gisaad sa Dios alang sa mga nangamatay. Bueno, alang sa tapos nini sa gihapon atong gihangyo ang way kabilingan nga magtindog atong awit na usab kini katapusan awit numero 534. Tanawa dihang ang tanan bag-o na ipasukad sa Sinaria 21:5 ug humanini sa kalislot nga tagampo sa atong mangumulong. Iba kita